Actress Bea Alonzo mipadayag nga okay daw sila sa iyang boyfriend nga si Zanjo Marudo. Ang tibok istorya sa Showbiz Chika ni Crystal Clemente. Man sa mga chismis nga dili na maayo ang upat ka tuig nga relasyon, Bea Alonzo mibutyag nga okay sila ni Zanjo Marudo. Sa press con sa umaabot nga pelikula ni Bea nga The Love Affair ni adtong Lunes, wala gyud malikay nga tukion sa media ang estado sa relasyon nila ni Bea og Zanjo. Tungod niini giklaro gyud ni Bea nga okay siya og labing okay silang manag-uyab. Niangkon siya nga aduna sila mga giagian nga pagsulay apan matod sa aktres nga anaara na sa paghandle sa sitwasyon. Daw gani na workout nila ang ilang rough patches ug nagpabiling malipayon sa usag-usa. Ang showbiz couple baguhay lang nagkuyog pagtambong sa Barrio Fiesta nga gipahigayon sa The Filipino Channel sa London. Crystal Clemente sa Showbiz Chika.